Apang tatara no, sino pa ang tatara sa manok? Yung na pre, pag mo nang ligo o mantika pre, agtang game sino pa. Bro, ang atong vitamins! Lara ligo! Ato na ba na ilonon? Yes! Hey! Ay, Mekos sa nato kadali, ha? Di na parat pre. Dili lagi ni Barat, halang-halang god. Guwapo ni. Ang remong batyagon, dili ang kaparat. You was up mga Choy for today's video na sponsor sa to ah. Mao. Ato na tarong tambungon. Palitan lamig. Napabili sa nakubo ba? Oh, sili po. Kailangan na din na bidli. Klaro na, 50-50! Iya. Tanan. O mga Choy! Ato sa Megay! O di asa mo, kaya ato sa me. Ay lamog koyo, kay layo, tambungon. Ang sam na? Ha? Gusto na yung dagat? Manok? Kita ka kang manok. Kita ka kasi kabaw ka kasi sponsor na. Kinsa man po Kisa siya. gitu pre. Say Kylie Carr Hekio from Oklahoma City. Wow! The boss Raymond Montesor from Taiwan. Gawe. Salamat kay sa iyong sponsor, ma'am and sir. Salamat kayo. Oh, God bless. Balik na sa amin, mukyot na sa... Guwapo na sa nigmaayo. Apang tatara no, sino pa ang tatara sa manok? Yung na pre, pag mo nang ligo o mantika pre, agtang game sino pa. O karo mga Choy, mga cooking show na ta! Ato na ilunod lang atong mantika! Siguro, na ni mo pre. O karo mga Choy, alamas bro! Dada digot! Ibutang! Bobot! Sunod ato sa Mekos mga Choy, ha? O ang sunod, bro, ang atong vitamins! Dada digot! Ato na ba na ilonon? Yes! Hey! Ay, Mekos sa nato kadali, ha? Ay, Mekos sa nato kadali! Ay, Mekos! O ang sunod mga Choy, lambi ang karne, bro! O di, dada digot! Ato na bang ibobot? Yes! Sunod ay Mekos sa nato kadali, ha? Hala ka diha! Sunod, bro, ando sa sili, bro! Saan? Atang pulaan. Gagawin ni ka. Mekos na bro! Buwa ka! Huwag ka na mga Choy, ato na timplan ang maling sarap, bro! Diara! Digot! Ibobo ba? Sunod bro, ang oyster sauce, bro, ilunod! Diara digot! Yes! Sunod ang patis! Diara digot! Ihurot! Agad! Sunod atong Mekos, ha? Mekos! Lus man nagihurot. Di na parat pre. Dili lagi ni Barat, halang-halang god. Guwapo ni. Ang remong batyagon, dili ang kaparat. Mga Choy, ato na ni haunon kay okay na ni. Di tani pamson kay grabe batikag butang stulto. Mga Choy, bubod na. Buwa plaster. Oh, mga Choy! Ending na! Nagkaula na, dating. Natay bisita eh. Dara, masaway ko no siya. Wala nang playa. Suway na mo ning konsili demonyo. Agarap, sili demonyo. Dara, ito na. Ite. La. Hindi pa laman no. So, Grabe yun. oh, dara. Ako lo. Dara, oh. Super ba eh? Apa ya? Oh. Asa mo ka? Lami eh. Nga maga. Oh. Diuli, oy, diuli. Puk na gagahang ko. Tadawa sa inyong kalaki. Kasi ba nagburo-buro sa ilipod? Taga Saudi, karabi po din taga Saudi. Bago ka bro? Pigan lang sila sa mong madam, oh. Kaon nila. Gambulong lang. Natapin bisita mga Choy kay labi ka nung hanga. Upat ka nung yatahongit, labi initas ang tiyan-tiyan. Grabe mo, Choy, awa. Punan pa yun. Dah. Guling ako, migo! Oh! Gahit kayo! Gahit ko kulay, taga ulit biyay. Wa mo ko bidli sa inyong kaon pre. Oh. Sa inyong na. Kaya wakin. Masukol mo gino.
Grabe ka na yung mga membro. Kana. Membro na mo sa Olympic. Membro na mo. Auxilio. Oh. Kurog. Ikaw bro. Kurog. Wah! Sakila! Hala! Pay. Grabe mo kebutuhan kung musa. Oh, sa tayo, layo na kay gilakon. Asa man mo? Mga bubog. Resistensan man siguro na. Ayan. Anesthesia. What mga tayo, no? Mga choy! Lidig na! Wow! Og big shoutout sa ato mga Facebook followers o commenters. Big shoutout ni April Ann Senior, Bob Omarle J. Detelios, og ni JV Amante Lisaran. Shoutout! O shoutout lang ko ni Jerome Saluda, Ray Kwangko Ramo, og ni Edsel White Hatoy, Warren, Ryan Tenula. Shoutout! O shoutout lang ko ni RK45, Mitchell and King, og ni Renz Taburnal. Shout out! Og shout out lang ko ni Brian Ayan Posterero, Clade Maranga, Vale ML, Boss Anot Vlog. Shout out! Og shout out lang ko ni Prince King Salvador, Patrick Birio, Lemuel E. og Simar. Shout out! Og shout out lang ko ni Prince Mark Alden. Shout out! Og shout out lang ko ni Alvin Rodriguez og ni Janty Linda. Shout out! Big shout out sa ato nag-sponsor dahil si Sai Kili Carl Hikio from Oklahoma og kang Raymond Montesor from Taiwan. Salamat sa iyong sponsor mga Choy og mga Sai. Thank you. Big shout out dahil sa atong inahan diha na si Gatea Monteroyo Miscala o kang attorney Melvin Miscala, kang Aldrich Marcos o kang Andy. Shout out! O big shout out dahil ni Amay Morjor Hapitan o Boss Umar o San Remeo Council o sa Cebu City Council. Long live and shout out! Sa pa may shout out diha mga Chino, comment lang mo gotro. Wow!